Maayong adlaw kanyang tanan nga mga sukyang tigpaminawon dining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Michael. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan. Starting over again. Bangon na diha, Michael. Unsa ba? Buka pa kayo ma. Bangon na lagi diha. Kay ikaw na lang may wa pa makapamahaw, oh. Unsa ka man in taon, oy. Ma, ayaw sige yaw-yaw ko. Labad ka sa Ay, maglabad yun ang uni mo, kagikan ka mang nag-inom ganinang kaadlawon. Unsa na sa kaurasa na uli, ha? Alas 5. Alas 5 sa kaadlawon? Dili, sa gabi eh. Ikaw no, bisag unsaon pilosopo kagid kaayo. Bangon na diha, ha? Ulagi ma. Kaon na dito. Unya ni kahuman panghugasing mga plato. Yatabang itong imong amahan dito sa motor shop. Ulagi ma. Ay, taon dong. Ako gyud gianog nan sa imong giskwelahan nga civil engineering, Michael. Mahal pa kay kag tuition nya karon. Naalang kas banda-banda mapunta. Ma, pasyon ko ni. Usa pa, pasyon nalimot ka. Nga nahagbong ko sa board exam sa civil engineering. Di mo retake ka. Kadaghan ba yung excuses ni mo, oy? Sige na, bangon na diha. Ulagi, bangon ako. May pang Ginoo, napurang sugo. Ikaw daghang kayo. Pilosopo ka gid, ha? Ikaw, ha? Nice one, pre! Nice. Pahuway sa ta. For second set. Oh, pre. Pero sa dili pa, doon ako'y pailaila mo. A friend from a friend. Sam? Si Boy Michael. Pre, si Sam. Hi Sam. Nice to meet you. Hello, Michael. Nice meeting you too. Gisugot ko nimo? Oh, Michael. Mahal na ti ka. Maong o. Gisugot na ti ka. Yes. Thank you. Thank you Sam. Sustiaw mo na. Imong uyab nagtrabaho sa usa ka nindot na kompanya o nya ikaw. Nagmantener lang anang imong sigig banda-banda. Dili pag regular. Ma, Ang ay kadi matandog anak Michael. Kay lalaki baya ka. Basin unyag unsay huna-huna sa ginikanan anang Sam nga gipangwartahan lang na nimo. ma. Babe, dali, dayon. Sword. Babe, nalo ko'y pangutana ba? Ayaw nagka-offend ha? Oh, sige, sure. Unsa na? Ang anong katag di ay kayo inyo? Ha? Kining ko lagi? Actually, gisugo ko ni mama pagpanglimpyo ganina. Pero gitapol magugo kay unsa na ba may orasan na human upukar gabi eh. Mao ba? Gusto ka tabangan natin kagpanglimpyo? Ha? Ayaw eh. Kaiko ko ba ya? Lahos na lahin din sa mong kusina. Unsa may gusto nimo? Ganahan kag pan o niya pancit canton? Oh, sige pa. Okay, sige. Lingkod lang muna diha aron nga malutuan di ka. Babe, Judy ka onyang gabi eh? Ambot lang lagi ini. Nagubang mo akong gitar gabi igod. Depende kung na ako'y kauslan. Ha? Nganong nagaba man? Nabiyaan man ko lang ko sa sahog kay kasi aron ko. Kaya pagbalik na ako, manali akong abtang nga naguba kay nayatakan sa customer nga hubog na. Na dilisad na ako mapaningil kay sa masad na ako. Nga ipatakalan ako butang. Butang ako sa sahog. O unsa man gusto ka ipayo na to? Ayaw eh. Mahal kayo ang pagpaayo, babe. Sa marag nipalit kag bagong nga gitara. Mapaigong akong kwarta. Di, mupalit na tapag ko nga gitara. Palitan ti ka. Ha? Babe, uy. Ayaw lang eh. Problema na nila ako. Michael, babe. Happy naman sa itong anniversary. Bali, gift na ako nimo. Advance lang hinoon. Pero, Babe, ayoko balibari. At least makatabang ko nimo sa imong source of income nun.
Maikog ko ni mo, babe, good. Susuy, wad alang sa na si mo huna good. Mo yun huna nga dili mapiktuhan imong pangwarta. Babe, thank you. Thank you. You're welcome, babe. Mayong gabi, Tito. Way mayo sa kong gabi. Umalagan ko pasulda silang bahay. Paihiyong na ba kayo ko? Bahala na niya eh. Usod ko. Hoy, Magkisiar ko. Sam! Asa ba lang si Ara? Asa man? Ha? Musugot ka lang ang pangwartahan ka laki, ha? Pa, huwag ko gipangwartahan ni Michael. Sa una, gipalitan mo gitara. Kuya karon, mga aor sa kawas. Asa man? Ikira pa mga sto. Pa, Sam, Michael, naano day pa? Unsa man ato nita? ready na ka? Oh. Pa, ato na mi. Sir, ari sa mi. Oo. Sir, ang iyong bill. Thank you. Wait pa. Babe, pwede na itong tungaan ng bill kung dili pa igo imong kwarta. Huh? Sige na. Pila man di ay. Lahi na sa doy. Ako man pa'y lalaki. Babe, karo panahon na. Dapat patas na ang babae o lalaki. Sige na. Pila man na. Babe, doon ay nanawag. Wait sa ako lang tabagon. Ah, sige. Yes, hello? Di balibara ni mo ang offer para gawas? Di ba, pangandoy man na ni mo? Pero, nahuna-huna man gud ako, babe. Okay naman sa akong sweldo din sa Pinas. Dili man tuod too much, pero enough to sustain my needs. Sam, tungod ba na ako? Sa tinuod lang. Oh, tungod ka dili ko gustong malayo ni mo. Sam. Unsa pre? Lupa ako na kasbanda. O, pre. Baka pangitan na lang mag-ipulin ako. Pero, ano why? Ha? Ano man? Tungod kay... Mulayas ko sa mo, pre. Oh, Magpalayo ko din eh. unsa? Wala, pre. Pili magud ako. Talang tao sa akong palibot. Gijudge ko sa akong pagka ako. O ang gusto ko magpalayo. Unya, si Sam. Bahala na. Pagpalayo ko nga dili magpahibaw niya. Tungod ka nahibaw ko anytime. Mausap ang akong hunahuna. Mahal ka na ko si Sam, pre. Pero dili niya deserve ang lalaki nga parehas na ko. Sorry, Sam. Sorry. Pero kinahanglan akong tarungan ang akong kaugalingon. Si Carlo nanood. Hello? Engineer Carlo? Hello, Engineer Michael. Congratulations, bro. Nakapasa juga sa board exam. At least, i-pass juga na mo. Lagi bro. Thank you. Oh, bro. Usa ka sa mga ninong sa bunyag sa mga anak ko, ha? Oh, sige ba? At least, makatapok kong balik ninyo uban sa itong mga batsa una. Oh, bro, sa labas pag ha? Gusto sa kumutan sa imong baby bro. Ya, ikaw, ano sabli mo? Ay, wapa eh. Wapa gani uyab. O, what? Love, niya na si Sam. Siya akong giingon ni mo nga akong friend fresh from USA. Uy! Hi, Sam! Nice to meet you. Sam? Michael? Uy, pilit agad. Malakaila mo. Kumusta? Engineer na di karon. Lagi? Ikaw? Na dayon gili ka sa abroad?
Oo. Nidayon na lang sa dihang nagbuwag. Ang buot ko ipasabot. Wa naman sa ko'y angin kawilihan atong time, maong. Nidayon na lang ko since gi-offeran ko nila for the second time. So, wa na lang ako gibalibaran. Mayo hinuon. Maayos at kay... Nakahuna-huna ka nga gamitin na ni mong kurso nga yung mag-eskwelahan. O lagi. O ikaw may nag-push na ako. Aron maning kamot para sa kong kagalingon. Dawat naman di ka kung unsa ka sa una ba? Sam. Sorry. Finally. Nastorya na ginanin mo. Abi na kung ingon anak na lagi ka kamanhid. Parang dili ko na ma-explainan kung saan hitabo sa una. Nganong kalit ka lang nawa. Michael Nano. Nganong gibiyaan ko ni mo. Tungod kay dili ni mo deserve magsama na ako sa una. Daan pa ko. Maunahin mo na kang engineer ron. Tungod sa mga nahitabo sa una. Huwag na ko pasalamat mo. Kay dili ko mayon din ron. Kung dili pa tungod mo. Bili ito magstorya pa bahinan. Ang importante nga sa itong panagbuwag, doon na inahatang nga kayuhan para natong duha. Ikaw, engineer na. Samtang ako, nilevel up na sa akong career sa trabaho. So, friends? Depende. Tana, mutapo ka ito nila kay Basig. Nagita na to sila nato. And when I hold you in my arms, Mura may gibalik sa uno ni Sam sa una. Karon, we are good friends. O, wasa ko mahibaw. Kung magkabalik pa mi. Ang Ginoo na lang mahibaw kung unsa gyud. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao gito mga igalan kaagi ni Michael nga taga Talisay City, Cebu uban sa awit ngayon kita ngayo. Awit iragulahan starting over